Gipoy, wala bayad. Bakit ka may puspusan ani boy? Pandamay ni sayon. Dagan boy. Ano boy? Mariel, pag humanin mo gugas diha, panglimpyo dito sa tubangan. Daghang gayg siligon dito ba? Ah, unsa man ni si Papa? O ikaw na lang gud pa nila dito. Dagan pala ko gugason dire. Ay, naunsa man na siya. Ay, trabaho man na sa mga babae. Pwede man gud nimo trabahoon pa kung gusto nimo. Dapat ko'y buhaton, nag-ayo pa ko sa motor. Unya na ako nasiligan pa bago man ako gugas dire. Matay boy. Guwapa man dili imong giadaritan. Ay naunsa. Mga darit bali tagpangit. Ay dili ba? Kanar pong ibagay-bagay sa imong naon. Unsa pagtuni mo sa kuha pangit? Wala day ka kabalo. Pagilo mo lagi din na. May pagtabangan minimo magkauyab yan na. Ay, dali ramang kaayo na boy. Unsa dali? Isok yung papana mo ay pinakamaoy diri. Sa bagay, mao pud na ang nadunggan ako. Perminti init ang ulo. Mao gani no naglibog ko unsa una ko pagpamisita. Uy, nagusaman mong duha dira. Pandamay. Naana pud ning batang bugoy oh. Nagsilip-silip na pud mo sa chika, no? Tugkan among siyang papa, isugrabi kay to. Ay sig pataka ba kay wa kami nagtanaw og chika. Nagtambay-tambay rami diri. Diyan wala nagtanog chika. Turam gani o, nang lugas. Wala lagi mi nagtanawan na niya. Nag-standby rami diri ba? Ayaw, ragod mo pangatik. Makatabang gid ko sa inyo ana ba? Matay boy. Unsa man ni boy? Mura magdikatabang. Hoy, unsa man, magpatabang mo sa ako dili. Unsa man boy? Patabang ta? Unsa man pay matabang nimo sa mga sayon? Pagka-minus jud ni mo buhito ko. Wala rin ka nasayod. Amigo kami sa iyang papa. Ako rin bahalag jamming ato. Kurog to sa kuha. Unsa man joy desisyon nimo boy? Patabang ta? Libre na imong tabang dong. Dili kay mo pabayad. Libre lagi poy. Wala bayad. Unya unsa man boy? Libre man daw. Dali mo ba? Kay tura o, nangipos o ginalay. Ah sige ina yan papa nga misita mi. Okay, wala problema boy. Maigtag mo tunong to boy. May protocol. Unsa man nakamaayos sa auto. Grabe pud ka kol. Suga ba mo? Relax lang. Unsa gani imong tuyo? Nalagi ko importante yung tuyo sa amo akol. Unsa gani na no, isulti na dayon. Dugaya ba nimo? Ay, sagot pag ni Sogkol. Mag-istorya sa tagtarong. Ah, sige, unsa man na be? Unsa man na imong gusto istorya be? Unda sa kong trabaho dire. Kita ka ng duha ka tao sa kahoy kol. Kana? Mura man nagsiboy tuko og si Tibor. Ngano man di ay? O si Buito ko nagsitibor. Ingon ni Buito ko. Kanang kaisog di mo katalaw ranat niya. Ha? Tinuod ka? Mo nag-ingon ni Boy tuko sa kuha? Magbantay na sa kuha ron. O tinuod kay kol. Ingon ni Tibor. Dagdako ray mong tiyan. Uy buot. Tigduang na ila. Gusto gyud na sila sakit sa lawas ha. Unyan ako. Napakoy sulti siya mo. Oh, unsa pa man na sayon? Guys, ako gas. Isulti na akong tanan. Sus, kasa day mong kinahanglan? Oh, diraw. Oh, unsa man na be? Ingon nilang duha. Pisot daw ka. Ay pandamay kuning duha ba? Impas ditong duha ron. Boy, na ang papa sa chika oh. Isog jud ay kaayog naong. Ah normal gina siyang naong bor. Nagdala lagi nagbunal. Aw basig mamuspos nag irobor. Bakit ka may puspusan ani boy? Kamu ba? Unsay katalaran ninyo akong kaiso? Pandamay ni sayon. Ha? Dagan boy.